paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mapan ka din ije barangay hall? Anya pa ngay panag. Awan mo't sa balya papanak no saan nga ijay. Ay una yan Enteng. Kasano no adda umay asabali a tao ije barangay hall? Anya kumasabali at tao ngay. Kat sangwa ka. Alangan mo't atalikodak. Na, igaraw mo manen ti kinapilosopom. Kapitan ka, saan kat a janitor? Taure adda pisang ta short pan mo, kat mabalin mo latta ti agyan ije barangay hall. Awan mo't paglintigan. Amasapol a disente ti agyan iji barangay hall. Ay, nabayag asaan ko nga inruwar ti balunat kao, Enteng. No kas kasano, kat mairuwar kun sa manhan. Ay, awanan ti sinalbag abalunat. Impuor kon. Ditakan. Ay, no di mo sukatan ti balunat kao. Saan ka sumangsangpet dito balay? Hello, asino da kaday? Hello, Insan Tuyang. Nakalipat kan samit ten. Ni Insan mo asyonday toy. Ay na. Ay, si kamot gayam insan. Itaman pay. Adda ka kadidita barangay yaw? Saan, Insan? Ada kami dito'y Manila. Ay, nakaawag ka man. Nakalagip ka mo't insan. Kasapulan mi nga minti kadwami dito'y Manila. Awan mangitulod iti apo ko kamapan iti pagadalan. Sika nga'y amang itulawd. Adamot nga rod amin trabaho mi. Ada para tulod ngam nagawid. Tamaki asawa ka no. Anya nga'y nga rod ita ti aramidaw insan. Mabalin nga umay ka pa, tas ikati para tulod. Swelduan ka mat. Swelduan ko nam? Wen, Insan. Day tati ibagam ka ni badung mo, tapno palubusan na ka nga umay dito'y Manila. Sige nga raw, insan. Palubusan nak amapan ijay Manila, tas swelduan nak ni insan ko ijay. Anya ti patrabaho na king ka, tape asulduan na ka. Agitulod iti apo ko na ijay iskwilaan. Sino nga ti kadwak dito'y balay no panawan nag? Ano sambasitin Uray tanu makabirok da kano iti para tulod, kat mabalin kumulaang ti agaway. Kahit mapangkangarot iti Manila. Ay wan, padasag man mo ti agbalin a Manila girl. Unay kita Manila girl nga. Palubusan na kadain, tapno mapadasak mo ti agyang ijay Manila. Nay, adda mo traveling bag mo, Maray. Pagbakasyon nam ngay. Agbali na a Manila girl. Saanen a kabildatan girl. Mabayag ka kadi ijay, tadakkel ti traveling bag mo. Diyak mo maray. Mapadasak mo ti agyan ijay syudad. San laeng adito kabildatan akan ayon ama initan ijay bangkag. Imbag man, ta pinalubusan na ka ni Badung Mau. Uray di nakpalubusan, ay kati papilit ko Di namot sakati-sakak. Di kan tumangliplipat, Maray. Intun sumangpet ka, ay kat isagana mon tay itin mon to kada kami apasalubaw. Anya ngay timayat apasalubaw. Uray anya ditan basta da. Pagyamanan milatta. Nalangarod maray. Inakon ije paradaan ti tricycle. Mare, ni Marituyang samot jay nagturong ije paradaan ti tricycle. Wan, Maray, mapan kano ije Manila. Ay, itaman pay. Anya nga'y ti aramiden na ije Manila. Ay, jak matan dinamag. Kunaan namot nga agbalin kano a Manila girl. Manila girl. Wan kano, Maray. Saan kanon akabildatan girl? Maliklikan na kanon ti agkainaran iji bangkag. Ay, kasla kat pagbababaw yan na ti kinataga kabildatan na. Hanggang uran niya't mapaspasamak. Ay, agsublin tumot lang dayjay, dito'y kabildatan. Wan Maray. Adda ni badong na ditoy. Adda balay na ditoy.
Nagmayatang ti balayo dito'y Manila, insan. Ay, ayan nga, ti ubing nga itulod kan sukunag ijay pagadalan. Sumangpet da inton madamdama, insan. Kadwana nila kay ko ana pan nagpasyar. Imbag, tadi ka mo na pan nakipasyar, insan. Imay ka nga rod sinabat ije terminal tibus, insan. Tama nga numayaw awan ka. Ah, ay, wan gaya man niya. Ay, anya ka di ti trabaho yu di tao. Agpada kami kanila kay nga agtrab-trabaho iti opisina. Timat anak ko nga akin anak iti tulod mo ket adda ija abroad. Ay, imbag man. Ado nga rod ti kwartayo ano kasta. Adamet basit, insan. Sana kasla kanyak, akakaasi aklang aroden iti kainaran. Awan pa'y kwarta. Ay, inteng, kaya't mo kadimat nga inak agtrabaho. Agtrabaho. Anya ko trabaho. Kas ka ni Marituyang. Anya ko mamat, trabaho ti sinerkan na. Jak amo no anya at trabaho. Ang ijay kanumat Manila. Anya ko trabaho ti sirkan ti kasya kabagat. Senior citizen. Damagak tuman ka ni Pari Badong. No anya at trabaho tinapanan ni Marituyang. Adan sa ngamin kakabagyan ni Marituyang iji Manila. Ang mga nuin naladang agtagibalay. Dakkel matinagbaliwan ti kudil mo, insan. Saan ka ngamin ay namain inaran? Ay, madlaw ko nga raw, insan. Ay, no saan anibadong ko tinaasawa. Ang mga no nagpudawak ita. Igatangan ka man iti lotion a pagpapudaw. Tapno mas daaw ni badong mo no makita na ka. Ah, igatangan na kunam. Wan insan. Nabiit ka pailaang kat madlaw tinagbaliwan ti kudil mo. No agusar kay ti pagpapintas. Pumintas kanto. Ay, napimpintasak taong dagiti ko kumarek ijay kabildatan. Awan pa panan na no di kasta insan. Ipadlaw mo kit di naggapo ka mo iti syudad. Ay, wala niya. Agsauak pa'y iti Tagalog, tapno ammo damit naggapuak dito'y Manila. Si Kamat, pare. Papanap ka ni. Ay, indak man iliw-liwag ti iliw ko kinituyang ko pare. Umayak samat ta, umay kumat iliw-liwag ti suron ko kanibadang. Ha? Apay kasuron mo ni Mari Banang pare. Jela balunat na, ti ireng-reng-reng na. Sokatak ka no. Tay sigod a balunot na ngay. Impuor ko ata masurunak. Ah, impor munto matidungdungwin na nga armas na. Ita, pasukatan na nga raw pare. Intakit ti iliw-liwag ti parikot ta, kadag iti asawa ta, pare pa do. Nagbakasyon mo tandag iti upay. Mabaling kumot sigurong ti agawid iti kabildatan, insan. Wan insan. Sigurado ang magagaran kan mailiw ni badong mo. Sapay pimintas ka mat dito'y Manila. Aramidag tay imbagam, nga ipadlaw kumot ang naggapuak dito'y Manila. Wan insan. Nang runa dagitay dipay nakadanon dito'y Manila. Ibagam ang nagpintas dito'y Manila. Talaga aday tati aramidag, insan. Ipalastog kaw ang nagyanak mag dito'y Manila. Adun to ti umapalkan ka. Nang runa ti ibagbagam ako kumarem. Agpalastog ka mat Ay, sigurado nga pahalandakdag ijay. Mala, agim pakiak nga raw, tay tulod nak ijay terminal tibaos. Kita tilim sa iti tricycle. Saan ka di ani Marituyang dayta? Na, isumot nga agpaiso. Na, nagpapukes kan pimo daw mait. Win nga road, pimintas. Nay adaytan, umasidagan dito'y ayanta. Ay na, Marituyang, si kamot gayam dayta. Ay,
kumusta nga ije Manila? Ano sabi mo? Hindi ko maintindihan. Nagbiit ka ije Manila? Di kan makaawat iti Ilokaw? Ay gamaguray ka man, Marituyang. Nagpintas ka matan ita. Ay, oo Ganda-ganda ko ngayon. O sigay, baka hinahanap ako ni Badikaw, babayaw. Ay, oo na yan. Tagalog mo't tanti pa nagsaot kumarita. Ay, siyak. Oray mano atawan ko apumanaw diti kabildatan. Saan ko lata malipatan ti pagsasaok nga Ilokaw? Uray siyak mo't amaray. Angam ni matan Marituyang. Awan pa'y makatawan na. Nalipatan nan. Nandito na ako, buddy, my love. Ha? Ada ka mga agpaisuntoyang. Ay na, pimintas ka, Mike. Ay, oo, buddy, my love. Ay, may nabili akong pinapaitan. Ilutumaw. Ay, di ka man tumanagalog. Tanagmadi adinggay. Napipilipit ang dila kong mag-Ilocano Hayagtal na ka man. At daki kastan. Nagbiit ka pa lang ije Manila, nagbalin ka na Tagalog. Yun nga ang totoo, buddy, my love. Nakalimutan ko na Ay, di ka man. Mangibabayin ka. Agraraman ka. Agpalastog ka man ay. Apay day tabasit nga alat paray. Naglaga ang te panawod. Mapanak basid tumapog iji karayan. Tumapog ko na nga adamit alat mo abasay, paray. Pambarak man ti agkamal iti gusipan. Udang kan uray agatol. Imbag lang nga alsaman iti salamagi. Ay, umayak samit pare Ado ka no kay ti agatol ken udang iji karayan kay. Iso nga raw da mapanak. Ta nadamag ko nga ado kano ti agatol kan udang. Ay, umaya mangarod paray. Inakmit alain tay basit nga alat kaw. Imbaga pangikan iti makamulan. Darsam nga ron ata orayan ka pare. Ay, paray, danag mo na ya. Sana tumaray dagiti udang ken agatol iji karayan. Ay, iyawat mo man tay basit nga alat di tatuyang. Ang mga nudinak mauray ni parenting ket umuna iji karayan. Anong alat yan? San kayo pupunta? Iyawat mo kay Dane. San ka nga gindidiyaan mo? Masurunak lang king ka. Kung ano kasi yung alat na yan? Inton sumang petak, adan si dain tangal seman. Matagal kayo ba doon? Ay, iyawat mo kay Dane. Nagaduka taga-tagalog mo na ya. Wino, yung kalag na tangan, yung jibangkag, iti iluto masidain ta. Ano ang natang? Mala, kunin ko na ang sinasabi mo. Nagadulaking arti mo na ya. Napanan nga tada kapitan kan kabadong. Apay nga daawit da ababasit nga alak. Nagkuyog da ka de. Ti amukat nila ang inteng. Mapan kano agkamel iti udang kan agatol. Ay, naimas kalsuman. No adda kawadwadan ti maalada, ay lakwan nakman met nga rod maray. Ay no adalaket kawadwadan na. Padigwan kantaw. Saan kon nga ilako? Ay, nagsaya atin maray. Ni nga tamot Marituyang, ang mga no ibaga na adina kaya ti udang kan agatol. Di na mo tinaimas. No ibaga nakit din adi na mo ti udang kan agatol. Iluto man dito insang pit ko tuyang. Alsamam iti salamagay. Ano ba ang mga yan, aya? Saan kon nga ibaga ta makita mo't no niya dagitoy. Alain kay luton. Ay, ang lalaki naman. Ay, ano to? Ay, saus, maraming kamay-kamay. Ay, agtal na ka man. Anong maraming kamay-kamay asasawam? Alwadam kay day, tamaipit ka. Ahap. Ay, ang ikaw! Ay, sinalbag kang agataw! Inipi mo kay din tibak! Ay, badaw! Badaw! Inipi din agataw tibak! Pati agatol, masurunay ni tikinalastog mau. Magayam nga agatol, kundi sa ludsod ka. Ay, tulungan na kiday, tanay inipit na tiimak. Ay, saan amay may sa tinangipay? Pinaglimpyo mo ti agatol, tikinalastog mau. Damagam to pala nga min tinagan na. Iso nga inipit na ka na. Nalawunan, nagtagalugak lang mag. Tapno ang muda naggapuak ijay Manila.
Naimbaga bigat siya, kukumaray. Naa. Iloko mo't ti panag sa umaray. Saan mo't na Tagalog? Ngarod Aging tatagalog ak kampay iday. Ngam idi inipit nak jay agatawl. Ay sos, nagilukano ak mulaang. Anya, inipit na ka ti agatol? Ay, wun maray, jay insang po ni Badungkaw. Dinamag ko kampay idin ni Badungkaw. No anya tinagan jay insang pot na aramay-ramayan. Idi kwan, inipit dakidan dagiti agatawl. Ah, pinagsasawa ko na ti sinalbag nga agatawl. Ay! Ay na toyang. Day tanto ka taging tatagalog ka. Anya ngay ita. Ala sigay! Dadan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon VJ Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Triple R. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.